O sa pay chismis nga gibuhat sa mga pastoy. Kana mangulikta. Mangulikta og tawag anang kwarta nga wa sila katungod nga mangulikta. Nya pagkauman kay para makahatag ang ilang membro gamiton ang ngalan sa Dios. Di ka mo tangdang ng inyong kalag sa impyerno. Gamiton ninyo ang ngalan sa Dios. Nya pagkauman mangayo mog suborno sa inyo. Okay lang untag otorisado mo. Pero nag-create mo simbahan niya pagkauman. Atong ihatag kini nga halad sa Dios niya pagkauman padung di ay sa imuhang sa ilawom bulsa. Si bastoy. Ginoo ko yung taon. Nya kamo nga mga membro sa ubang sikta ganahan mo mga tagana. Ang inyong una-huna ni hatag mo para sa Dios niya pagkauman dito day sa pang make-up, pang cellphone, pang tawag ining manicure, pedicure. Sasawa ni Pastoy. Sa raptor ni Pastoy. Ginoo ko. Makapanlimbawt sa balhibo. Mao na question ko, ganahan mo. Kita man ganyan mga Katoliko, pag mahatag na dito niya makita to sa parilo. Ano ko lang pa lagi. Pagka man naghanatag tawagan ng question. Pero may gani yung tawag ini mga labi nagkani mga diocesan priest na aming mga nahimong pari nga dato ng daan. Lahi man gud sila sa religious. Ang religious man gud na sila kanang bitang vow of poverty. Unlike sa mga diocesan, ang diocesan gitugutan sila mag-acquire og properties ngano man kay pagkatigulang anak nila muuli na sila sa ilang pamilya. So kung wala sila properties, usaw man pagbuhi sa ilang pamilya kanang pariya. Wala mag-acquire gud sila og properties. Unlike sa mga religious, di na sila ma-acquire og mga properties ngano man kay pag matigulang na sila, mamatay na sila, kuhaon na sila sa congregation. Mao na. Pero gini mga pastoy, na pag magkasinabot, tukod og ilang og ilang pundo, Kristo dayon. Pag magtawagan ng Kristo, paldo! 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 Paldo yun, paldo kay di man kag mo na pinakasayon nga pangwarta. Ako sa tinuod lang og di ko gustong maluwas, magtukod og pundok eh. Kung di ko gustong maluwas, magtukod ko ako ang kaugalingong pundok. Nya ang una na kong anita kong tawag kanto mga tarong-tarong mga maayo pud ba. Tukod ko ako ang kaugalingong pundok. Nga naman sayong kimakwarta di oy. Parting sayo na. Pero nga nang ko magtukod. Nga naman kay gusto kong maluwas. Dili ko gusto makigkompetensya kang Kristo. Kaya kung magtukod kag imong kaugalingong sikta, magtukod kag imong kaugalingong community, iatbang nimo sa iglesyang gitukod ni Kristo, di kompetensya ani mo si Kristo og nagpailapod ka sa imong kaugalingon nga manluluwas ka. Alam mo na, nagpailapog ka sa imong kaugalingon nga manluluwas ka. Kung nagpaila ka nga manluluwas ka, nagpaila ka nga Kristo ka. Managing mo ni San Pablo, kay gikadawat man ninyo ang laing Jesus. Nagitudlo diha ninyo. Kisa man ang laing Jesus, noon ng mga tao nga nakigkompetensya kang Kristo. Muna mga pastoy ron. O, ano ako be? Nang magsige pa maghihapon kog trabaho, halos magbuntag ng waito kay kinahanglan mga inabuhi. Ano man? Sa may reason. Ano man kay musukuan pa dili na mo wala ko lang tukod og pundok ako kay pad makakwarta ko. Nganong mustik gyud sila sa ilang sayop? Kabalo ko silang sayop. Nganong mustik man sa sayop? Ngano man? Purdoy man. Musa may ibuhi nila silang pamilya. Mingon, gulan na lang mingon ba nga grabe po ba? For humanitarian purpose ka ng purpose sa lagod unta. Ay, nagumin ninyo gihilabdi. For humanitarian, mani ka ng panginab... Naging mo pastor burot, membro walaot. Pero sa ko, di man na mo ako ang gitanaw. Ang akong gitanaw, kaluwasan sa kalag. Kaluwasan sa kalag.
ang naay mangulikta nga halad padulong sa Dios. Biblically speaking, mga pari. Halad sa Dios ha. Oh. Wa kay mabasa sa Biblia kanang mga pastor nga ming sulpot lang after 16th century. Unay tawagan ng mudawat halad pa daw sa Dios. Di ba? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.